kalibutan na bisan unsa o bisan usa. Adunay nahitabok na kasaysayan, tali kanimo ug sa Dios na labing kamahal. Sugilanon na ana ay kalabutan sa misteryong nakabalog sa imong pagkatao, na angay mo gayud masayran. Ikaw tao, ang namuo nga kinabuhi. Ikaw una, ang nahulma sa kinahiladman, sa kainit sa pagbangay sa Diyos. Gidala-dala sulod sa iyahang kasing-kasing sa dugay mga panahon. Ug wala lamang tamad ikaw gidala-dala, kundi gipakatao pagayon tungod sa gugmang inunay, sa oras ug takna na iyahang kitagana. Ug sa pagkahimugso miining kalibutan, maayo kaayo pagkabuhat ug hingpit gayud ang pagkaplano kanimo. Kay ang pagkahimo kanimo tao sama gayud sa panagway sa Dios. Sa Dios magbubuhat. Ug nakita kini sa tanang mga binuhat, sa langit ug sa lupa. Ilabi na gayud ang oras na nahimong saksi ni ining tanan. Saksi kini sa paghimo sa Dios kanimo nga kompleto, sigurado, hingpit ug walay nakulang. Saksi kini sa paghimo sa Dios kanimo na panudlanan sa iyahang pagmamahal ug sa mga butang na ito. Saksi kini sa panahon di pa kanaugan kang palaon na angay mong tamdon ug gihatagan sa imong kaladon matag adlaw. Aron mabuhi ka ug magpabiling buhi sa iyang pagmamahal. Ug saksi kayo kini sa panahon gibutangan kag kalayo sulod sa imong dughan. Aron kanunay magbilakaw ingon ang buhing pagbati. Pagbati sa anak ngadto sa amahan, pagbati sa pinuhan ngadto sa mabuhay, pagbati among ka magpabili sa mga lagda ug makasubay sa tanan sa kinabuhi na buot niya imong pagkalangtan. Init na pagbati sa tugma para sa Dios ug sa bugtong na Dios lamang. Hinungdan, kakasinahan o kakaulitan kapag maayos sa kaaway sa Diyos na mapuy rason, kapangitaan o kahimuan kutob sa tanang paagi aron himuong panuglanan sa tanang kanilaran, tanan milad nga panghunahuna o pagbati sa tumong na palungon ang kalayo gibutang niya aron mahanaw ang tanang gipiyal, gibutang, gipasubay ipanalangin sa Dios nanha kanimo ug hingpit na makuha ang oras mo para ug alam sa Dios. Oras na sa iyahang kabubuton na makuha ang mahinungdanong panahon ug takna tali kanimo tao ug sa Dios. Oras kanunay mong mapatian ang tunog sa imong amahan ug makauban sa maundapit ang iyang balaang presensya. Aron hindi nga makasupa, makasala o dili na gayon makabalik sa kanhing dapit imong nahimutangan, sa kanhimong kaanyang, sa kanhimong kasanag o sa kanhimong himayang na gipuno, giputos o gipaambit sa Dios sukad pa ang sinugdanan.
Ug ngadto-ngadto ang lakat ug dagan sa kinabuhi nimo utang. Aduna nay kausaban, aduna nay kalainan, ug aduna nay kabaguhan. Aduna nay gakahitabong pagsumpaki tali sa imong una-una ug pagbati. Kay nagsukway ka na gikan sa pagkinabuhi subay sa mga sumbanan ug mga lagda nga gipakanamon sa Dios nga hari sa talanghani. Kay sa panahon na mati ka sa lansi ug sugyo, misupil ka na ug misapa ug nagpahilayo gikan sa pagsubay tana sa dalan nga angay laktan sa kanang adlaw sa imong kinabuhi. At tungtungura ang imong sugilanong utaw. Kay ang gipakaingon mo magpabiling kang nakapsan sa tanang tabang o paglaom tungod sa imong nahiaguman. Wa damha, ako asya. Kay gikan sa mahimayaon ng trono sa langit, tinukmod sa tingunay na gugmang walay paglubar. Nagpabilin ang iyang daking grasya o kaluoy para alam kanimo. Usa bisag dili angay mikanaog ang Dios gikan sa langit nga nagtakuban ug nagpakatawo. Kitanyag ug gihalad ang balaan niyang dugo na mao lamang ang makahimo mulukat kanimo gikan sa kamatayon aron makagula ka gikan sa mangitngit mong hunak-hunak ug pagbati. Mao kini ang pag-apas sa Dios kanimo. Kay angay mo gayud masayo na ang Dios Amahan sa nagkalain-laing panahon o kapanahonan sa tanang lakat ug dagan sa kinabuhi nimong tao, sa matag lakang nagahimuon nimo, sa matag sumilan bitbit niini, atoa siya, atoa gayud ang Dios ang magbubuot sa kasaysayan, kalantaw o kapamati. Kung kinsa tao ang magmaalamon, dinhi niining kalibutan. Kay sama sa usa ka ginikanan ang Dios, nganha sa iyang kaugalingon anak. Dili gayud ka pasagan, ug dili ka gayud niya pasagdan. Hinungdan sa iyahang pagbuot o kabubuto
nagsaon o pinasahi nga pagbitbit sa labing gamanan ng Diyos. Nganhi ka nato karon sa atong kapanahunan. Sa tumong na makagula ka ug bahaw astaw sa paglaka sa higi na patuo sa imong kaugalingong kuna-kuna o pagpapit. Ug mahanay ang dalan samtang nakabisog ka sa pagpadayon piining lakat sa kinabuhi. Inungdan mo kini ang matuod na mensahe. Ginapaabot sa Dios kanato. Ug wala nagpabiling nga misteryo
Simbolo sa kalangan kalayo niyang pagkamao na maoy na napitpit o nakituman ano na ministeryo. Ang simbolo sa presensya sa Diyos. Presensya na pinagkatusak. Di bahana mo walang kayo'y pagkalo. Sa kalikod o konkreto ang ebidensya. Sa iyahang pakituman na mao ang sungkadan sa kasama.